Balansang sa cross, giulan niya yung bililon nga dugo, namatay, gilubong ug sa katulog ka adlaw na banhaw siya, kay kanto lamang ang pamaagi nga mapasaylo ang imong sala higala. Ug ingon pod ang pulong sa Ginoo, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Higala, ingon ang pulong sa Ginoo kung kinsay mugatuo ug magasalig ngayang bugtong o personal na manluluwas, siya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ning kinabuhi nga walay katapusan, higala, mao kini ang langit nga gisulat sa Biblia, higala. Ang kinabuhi nga walay katapusan. Higala, ang kaluwasan pinaagi lamang kang Jesucristo, pinaagi sa pagsalig ug sa pagtuo yan ni sa Kristo, sa pagsalig nga iyang bugtong ug personal na manluluwas, higala. Muna higala ang kaluwasan